Gud, ang atong Dios maayo kaayo kay siya nga Dios nga naghatod nato diri sa tibuok semana iyatang atiman, iyatang ipakaon nya usarang gid kaadlaw ang ipangay sa Ginoo. Di pa gid kaabot usa ka adlaw kay mga 1 to 2 hours rata. Pero grabe si Lord, tibuok semana iyatang gitagaak pagkaon, iyatang giatiman, wala tay balatian. Amen ba? Busa niya ta karon niining sayo sa kahaponon aron musimba ug mudaig sa atong buhi nga Dios. Andam na bata. Ang tanang andam moingog amen. Yes Lord, sa dili pa sa pagsugod akong gihatag ang opening prayer ni Pastor Gideon. Tuta sa pag-ampo atong gihatag ang atong kasing-kasing atong hunahuna ngadto sa atong buhi nga Dios nga mo'y nagbuhat sa matag usa. Di mo'y tag-iya sa kalibutan ug sa tanang butang nga naa niini. Amahan namo nga Dios sa makagagahong Dios nga mo'y nagatiman sa matag tao nga migtuo, midangop, migduol kanimo. Dios nga mo'y nagsupply, Dios nga mo'y nagbantay ug walay nakulang sa tanan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagatiman ug pagbantay, pagproteksyon sa matag usa. Aron kami makapadayon sa paghalad sa among kinabuhi, diha sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, niya nausab kami amahan aron sa paghalad sa among kinabuhi, aron sa pagdaig kanimo, aron sa pagpasalamat sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatinud-anon, sa imong pagkamaluluyon, sa imong pagkamahigugmaon. Labaw sa tanan Ginoo, salamat Ginoo sa kaluwasan, salamat Ginoo sa kabaguhan, salamat o Dios sa panalangin, kalipay o kalinaw nga imong ipasinati sa matag usa. Salamat amahan nga ikaw ang Dios nagiya kanamo sa tanang panahon. Adlaw o gabi ikanunay mo kaming gibantayan. Takos kang halaran, takos kang daygon o pasidunggan sa matag usa. Kay imo kaming gibuhat aron sa pagdaig kanimo. Imo kaming gibuhat o Dios aron amo kang malagaran, aron amo kang awitan, aron amo kang daygon o Dios. Dawata o Dios ang among halad, ang among kinabuhi, ang mga awit, ang mga pagdaig diha kanimo o Dios. Dawata umahan, panalangin ni nausab ang mga tag-usa gikan sa mga kabataan, kabatanunan, sa mga hamtong ug ilabinas among mga kaigsuonan, sa mga kasilinganan, padayon nimo o Dios nga panalanginan. Padayon mo o Dios kaming bantayan. Ug salamat o Dios nga abli ang imong trono alang sa mga pagdaig nga among ihalad diha kanimo. Amo kang daygon o Dios, awitan, simbahon, niining tagna amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Suon ko may hapon ka natong tanan. Amen. Andam na batas sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Ang tanang andam mo singkit of praise God. Hallelujah. So, pwede kita nga muhimamat sa atong kaigsuonan nga atong lamanuhon. Amen. Then ingno na to, nalipay kog dako sis Brad nali ata. Amen. Amen. Sige, atong awitan ang atong buhi nga Dios, atong gamiton ang atong kamot sa pagpakpak, sa pagsayaw para sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Nalipay kog dako kay ikaw ani, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba, igsoon ko kumusta ka na. Nalipay kog dako kay ikaw ani, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw misimba, igsoon ko kumusta ka na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, ang tanang anak sa Diyos, Adonai panaghiusa, panagpingkil kalintana, kahariong taang gugma, dawata ang atong kamot, igsoon ko kumusta ka, pagkaanindot mo simba, Pagkaanindot mo kanta, kung ang tanang anak sa Diyos magkahiusa. Lord, ingon ang awit mga igsuon nga
makaanindot kung ang iyang mga kaanakan nagkahiusa sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Amen. Mga igsuon mo sa Ginoo, pabilin ta diya sa presensya sa atong buhi nga Dios. Atong ipaubos ang atong kasing-kasing hunahuna. Kung unsa may gihuna-huna, unsa may nakabalda sa atong kasing-kasing, atong hunahuna, ato kanang ihiklin mga igsuon. Tuguti nga ang Dios mao'y mususi kanato niining hapunon mga igsuon. Kinaa ang Dios nato nagtanaw siya. Siya nga Dios nga nagsusi. Doon naman kay nasinati pa ni mo igsuon nga kasakit, kabalaka, problema. Ihangad na sa Ginoo mga igsuon. Kasi siya nga Dios mutabang. Ingon ang pulong sa Dios. Duol ka mo kanako nga gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ka mo. Saad sa Ginoo mga igsuon, siya mutabang. Sa panahon nga mutabang ang atong buhi nga Dios, makapahulay ta uban sa iyang presensya. Yes, Lord. Susiha Ginoo, nagkinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandong mo, pukawa ang ako nahikatulong nga pakigongma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitingohan ug ipangandoy Ginoo. Sa makausa tagbawa ako, on mo ani ako Ginoo. Yes, thank you Jesus. Hallelujah, glory to God. Susiha Ginoo, ang kinabuhi ko nga nakinahanglan sa tandong mo, pukawa ang ako. Yes, hallelujah. Katulog nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo, ikaw ang akong gitingohan ug ipangandoy Ginoo.
nagapasaylo. Diyos ka nga mahigugma. Diyos ka nga walay hunong nga nagadiman sa matagusa nga mintuo kanimo. Diyos ka nga walay hunong nga nagamuma sa tanan nga misalig kanimo. Niya kami o Diyos, uhaw sa imong presensya God. Uhaw sa imong presensya matagusan namong kasing-kasing. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Upi ako, tugakson mo. Ikaw ang akong gitinguhan, ug ipangandoy Ginoo. Sa makausap, nagbawa ako. Kami o Diyos sa imong presensya o God. Pamati o Diyos, niagayod ka sa amo ang paghalad. Niagayod ka o Diyos sa among pagsimba kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagkamahal. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Amen. Padayon ta pabilin ta mga igsoon kay atong daygon ang atong buhi nga Dios na ingon diri ang pulong sa Ginoo, awiti nga malipayon ng Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayka siya dito. Pasalamati ug dayka siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Ingon diha ang pulong sa Ginoo nga ato kuno siyang awitan nga malipayon. Amen. Ipakita ko na atong smile. Ipakita ang atong nawo nga malipayon. Kaya nga naman mga igsoon, nagsugo sa Ginoo nga muawit nga malipayon kay siya nga Dios. Kung nakitaan ta niya nga hinukad sa atong kasing-kasing ang atong mga pag-awit nga malipayon, malipay si Lord. Amen. Siya nga Dios dili makabugong sa pagbubo sa mga panalangin. Muna mga igsuon nga ato siyang daygon. Amen. Ato kunong iisa ang atong kamot. Hallelujah. Ato kunong ilokso-lokso ang atong tiil. Ya, gamitan ang imong kamot, imong tiil sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Adlaw karon sa pagbaya. Yes, hallelujah. Sa pagmaya, sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo, kanato natubos. Ada sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Gawas nun ta sa balatian, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala. Sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya, adlaw karon sa
Adlaw sa pagtaya sa kagawasan ta Jesus. Gawas ta sa balatian, gawas ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Gawas nun ta sa balatian, gawas nun ta sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Kaming tanan o Dios, kaming tanan o Dios, sasayaw nimo namulogsod kanimo, sige mong hallelujah. Jesus nalaygon ka, hallelujah. Jesus namhanan ka, karon og sa walay katapusan. Tapos ang kamayan, tapos ang kamayan, Diyos sa balaan, akong mamo para sa nila. Isaloy kway ta, ang kabalaka, ay ang kalahukan, nga naangkon ko, o sige og hallelujah. Jesus nalaygon ka, hallelujah. Jesus ramhanan ka, karon og sa walay katapusan. Sige og hallelujah. Jesus nalaygon ka, hallelujah. Jesus
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, God. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman tungod sa imong pagkamaayo. Walay nakulang sa matag usa. Doon na may mga panahon o Dios nga ang tao ikapuyan, ibugatan, apan dalaygon ka nga Dios nga nagsaad sa matag usa nga bisalig kanimo. Ang tanan nga muduol kanimo, ang tanan nga mudangob kanimo dili gayud mapakyas. Imo gayong saad Ginoo nga matag usa nga muduol kanimo, imo gayong dawaton. Nagingon ang imong pulong bisan kinsa katong gikapuyan o gibugatan, papahalayon nimo o Dios sa dihang muduol ug mudangob kanimo. Salamat o Dios nga sa tanang panahon ikaw ang amo ang paglaom. Sa tanang panahon ikaw ang amo ang kaluwasan. Sa tanang panahon ikaw ang among kadasig kusog sa pagpadayon sa pagkinabuhi. Niining naong sa kalibutan o pag-alagad kanimo lamang o God. Nalaygon ka nga Dios sa among kinabuhi. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Ikaw ang kusog kanako, lipay og dalang ana, moabot man ang problema, ay makahimula. Yes, Lord, thank you, Jesus. Walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusugan, ikaw ang kusugan nako. Yes, Lord, thank you, Jesus. Malipay og dalang pana, moabot man ang problema, walay makahimula, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Luhod ako sa ilan, o Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Thank you, Jesus. Imong gugma o God. Oh Lord, hallelujah. Sa oh hallelujah. Kanimo Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, palipay ko. Yes, Lord, thank you, Jesus. Ikaw ang among kusog, dalangpanan. Walay lain o Diyos nga dalangpanan. Ikaw lamang ang Diyos
Dios nga dili gayud mo pakyas, dili gayud mo salikway sa tanang mo dangog kanimo gani. Sa panahon nga adunay problema ang imo makatawhan, kanunay kang andam o Dios pagsulbad. Yes, Lord. Sa panahon nga adunay kalayahon, kanunay kang andam sa pagdasig ugan. Hallelujah. Ikaw ang puso kanako, kalipay o galang tanan, moabot man ang problema, walay makapahinulan, walay maikakumpara sa imong tingnan. Unsa man kalayo ang langit, roma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tinglan mo, magsimba kanimo Dios. Unsa man kalayo ang langit, roma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, kalipay ko. Thank you, Jesus. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, kalipay ko. Wala na may laing gusto ko, God. Wala na may laing kalipay ang pagdangog kanimo Dios, ang pagsali kanimo Dios, ang pagsimba, ang pag-alangad, ang pagdahay. Mo'y among kalipay o God, mo'y amo ang kalipay sa panahon nga kami mudangog kanimo, sa panahon nga kami musimba, mudahay kanimo God. Makapaton kami kalipay o Diyos, mabating mo ang imuhang presensya o Diyos. Bisan pa o God, doon na may mga panahon, doon na may mga problema, doon na may mga pagsulay o God, lalaygon ka nga Diyos, nadiligid kami mabalaka o God, tungod kay na kanunay ka nga atiman sa matagusang nga misalig ka ni Muhammad. Thank you Jesus, hallelujah. Day kahadlok sa balaka, kay ang saan mo Ginoo, magauban ka karon og sa walay katapusan. Walay makulang ka na kung anaa ka, sa kalingit man o Diyos, kahaya ka. Ang agianan mo, ginanagan mo, halanggan ka Ginoo. Kasaligan o dili ka mamukan, kay Diyos nga kamhanan, kanunay anaan sa bisan asang dapitan, kay kanako magauban ka, Diyos nga
kasaligan. Dios nga kasaligan o God. Dios ka nga kasaligan sa tanan. Oh, thank you Jesus. Hallelujah. Tulay kahalaho kapalaka kay aksaan mo Ginoo magauban ka karon og sa walay katapusan. Oh, hallelujah. May magulang ka na kung anak ka sa kamit man o Diyos kahayang ka mga diyanan mo ginanagan mo halungan ka Kasaligan upili ka mapuka kay Dios nga gamhanan. Hallelujah. Kanunay anak sa bisan na sa dapitan kay kanako magauman ka kasaligan ka kasaligan upili ka mapuka kay Dios nga gamhanan. Kanunay anak sa bisan na sa dapitan kay kanako magauban ka Dios nga kasaligan. Oh, Yes, Lord Jesus. Ikaw ang among Diyos. Di walay pagkausap. Ikaw ang among Diyos na wala mabago. Usa Lord, mapadyo ka, awitan ni ka. Apo Lord Jesus, pagkain pagkana mo, awitan, simbahon Lord Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa iyong pagkamaayo, Amahan. Ikaw ang Diyos, walay pagkausap, sukat pa ganito. Karon ug sa umaabot, ikaw ang Diyos. Simbahon na mo, Lord, hangtod sa katapusan, Ginoo. Katapusang pitik sa among kinabuhi, Lord. Daigon ug pasalamatan ka kanamo, Amahan. Yes, Lord. Ikaw ang among Diyos, wa mabago, wa mausap, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang Ginoo, simbahon ko, ug daigon ko, hangtod sa katapusan. Kanimo lamang ako makasimba. Way kinutuban ang grasya mo gugma. Ikaw akong Ginoo, ikaw
kusog, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ug ang katagbawan. Ikaw ang akong tapanan, ikaw ang tanan. Ikaw, oh, ikaw lamang. Akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong gugma, kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ug ang katagbawan. Ikaw ang nalakpanan, ikaw ang tanan. Ikaw, ikaw lamang. Oh, Jesus, the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dalay mo lang, ay kunangan. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko lang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dalay ko lang. Ikaw akong gusto, ikaw akong gusto, ikaw ang akong gugma, ang kinabuhi ko. Ikaw akong kalipay, ug ang katagbawan. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan. Ikaw, og ikaw lamang. Ikaw, og ikaw lamang. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Wala may laing kusog o God, kundi ang imong ngalan. Wala may laing katagbahawan kundi ang imong presensya. Walay lain nga naghatag na mong kalipay o kalinaw sa matag usa sa among kasing-kasing naon, kundi ikaw nga Dios nga nagluwas ka namo gikan sa sala. Ikaw ang among kalipay, ikaw ang among kusog, ikaw ang among kadaugan, ikaw ang tanan. Alang ka na mo, O Diyos. Wala mi mahimo kung wala ka. Ang tanan nga among nahimo, ang tanan nga among nabuhat tungod na sa imong pag-uban ka na. Tungod na sa imong pagluwas ka na. Tungod na sa imong mga pag-atiman sa matagusan. Ug niya kami, O God, among ihalad ang among kinabuhi sa imong mga plano. Dalaygon ka nga Diyos sa mga pagdaig, pagpasalamat, kadungganag, himaya, alang lamang kanibang tanan. In Jesus' name, amen. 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 Ato ta sa pagpaglingkod, mga igsuon ko sa Ginoo. Na-bless ba ang tanan sa mga mensahe sa awit? Amen. So, ato ta sa langbahin nga mo ang paghatag o kadaugan. Kita bang tanan nagmadaugon? Amen. Madaugon yun ta kay kanang gipukaw ta sa Ginoo. Dako na kay ng kadaugan. Amen ba?
kanang maayotag panglawas. Ya wala kita kapsi sa mga pagkaon iya gitang giatiman taga-adlaw sa tanang panahon. So kitang tanan nagbadaugon man, so atong ihatag mukualan tag usa ya ang na-assign ani kay ako si Papa man, kay paglas kay si kuan man to si Brad Moses. Ya karon dikit na to balibaran ang paghatag og kadaugan kay ngano ang Dios maoy nalipay nahimuot kung muhatag bitaw tag kadaugan para sa atong buhi nga Dios kanang malipay siya. Amen ba? So malipay ang Dios, dili ta maulaw nga muhatag og kadaugan sa atong isig ka igsuon diha sa Ginoo kay nganuman ang Dios ang atong gipasidunggan ug gipasalamatan ni ana. So akong ihatag ang panahon ni Papa. Ya atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa akong amahan, ang ayang kadaugan nga kanang siya'y mo batbat sa kadaugan, naghihatagan siya maing panglawas nga bisan hinahinay mo kuning akong Papa kay kanang senior na niya kanang siya mo sukit sa kadaugan nga kung giunsa sa pag-atiman sa Ginoo nga hantud karon nag-edad siya senior citizen, nagpabilin gyapon ang kusog nga gihatag sa Ginoo. Eri pa. Ako na tong tanan. May kadaugan ako. Kabahin, birthday ni Gio. Adlaw tong Pizza 9. Kay ini ako pong anak. Nakainom-inom na. Nande. Na ilo istorya. Nainit man tayo buot. Nga Marvin re nga maingin ni guys Marvin dili man bintahagan ang di masukol kay wala may napirisog di masukol isog may mapiriso nga sala ato tong tabangak ampo si Nandeng kay basig mo usop nga nag-anseptas kinupag may lawas si katogon naingon mo tos pastor nga naglalay sila doon ta siya di mo tabang ne best di mo tabang una nada wala ko nalimutan ko nagkurukuro ko kay mga kaunay kung mga bata anak unya sus ki maambak naman Nandeng sa bintana una Marvin balok wala ko gidulaw siya gihalog di siya may dito silong nga maambak mas Nandeng kuro-kuro ko, una pa di kong mamatay na ambak pas Nandeng. Kawaan amang ko agad. Munang iampo tos Ginoo nga tabangan tok ampo tos Nandeng mausop itong iyang buot og makainom. Pasalamat tos Ginoo nga madala pa tos pag-ampo. Kini nga mupuuli tos Nandeng karong pizza bitaw bensite. Ilas yen. Niya, Marvin, makikistorya mo gito ni mo kay sayop man niya, sala man niya, tingge. Kay iyamang sala, tingge lamang, bisag siya, ikaw mo tayo mga ipasaylo na, siya may sadaan, tingge mo tingog siya, kay arok, wala na ilangas, kay mga anak good mo, niya, naglaing tao na, na ako ginikanan mag-unsa mo, patay lang ko dayon kay sa mag-unay man tong Judas na mo to kadaugan ako nga pasalamat sa Ginoo nga wala may tama na yon nga wala pa ko na yon pa hapit unta Ben. So kanang motoy kadaugan ni Papa nga kanang proteksyonan gid sa Ginoo ang iyang mga anak nga wala gyud gitugot sa kadautan. Amen ba? So kanang ang ingon tong Papa nga dalag ampo para kanang mausab. So kanang naagid nato ang mga pag-ampo pero ang usa ka tawo di gyud madesisyon nga magbag-o siya wa gyud mahitabo. Amen ba?
Kaya kung desisyon ang usa ka tawo nga magbag-o siya mga tabang sa Ginoo, bag-o jud ang tawo sama sa kung kinabuhi kaniadto nga wala pa sa Ginoo. Ug matod pa nilang mama, masak-an ba ka ni Israel nga pre sa mga pagkamaldita ha. Pero wala imposible sa Ginoo nga sa dihang gibag-o ko sa Ginoo ug ni desisyon ko nga patabang ko sa Ginoo nga dili ko ganahan ani nga kinaiya. So gihatag gina sa Ginoo. Wala gi imposible sa Ginoo kung mungayo ta niya, muduol ta kaniya, igsuon ko sa Ginoo. So pasalamat sa Ginoo nga kanang kadaugan ni Papa nga nakauban gihapon nato sila sa Papa nga bisan sa mga pagsulay nga nahitabo atong mga ningagi, wa gid na madaugon ang dautan. Amen ba? Nagmadaugon gid ang presensya sa atong buhi nga Dios kay sa pipila man gud nako ka mga igsuon kay namang ginagsunod nato sa live nga ang puunon pa gyud. So naamang gyud sa tagsa ka pamilya. So dili gyud ingon diha tanan na bag-o. So sama sa akong pamilya nga butang ta nangalagad mi sa Ginoo kauban ni Pastor Gideon ug sa akong pamilya di mo na nga nadayag man na karon nga kanang kadaugan nga sa akong pamilya na apat jud ang mga kanang kaniadto nga kalibutanon pa nga mga kanang gihuptan nga sa wala pa sa Ginoo, wala pa jud gibiyaan. So mo na nga kabalo kung makasabot ra pud mo ana kay kitang tanan gikan ta ni ana. Amen. Amen. So dako grasya og pabor sa Ginoo nga iya tang gibag-o. No, wala na imposible sa Ginoo nga dili bag-ohon ang imong anak pa nga si Nanding og tanang mga anak nimo wala imposible sama sa pagbag-o sa Ginoo sa akong kaugalingon. Amen ba? So ato ta sa laing bahin mao ang paghatag og kanang special number. Nya naginusara man ang kabugwas family man tato nya wala iyang mama, iyang maigsoon naginusara man siya pero akong ihatag sa kanang naaman is Janine nag-andam. Oh, ali Janine, ato palakpakan ang Ginoo sa mga kabugwas family. Nya bisag wala tanan iyang mama, iyang mga igsoon uban apan pasalamat ta sa Ginoo nga naag jud silang duha. Muhalad silang awit para sa atong buhi nga Dios. Kalibutan uban sa dako nga katuyuan manginsig ko sa kalabutan pangamulan kabiunan imong gipahimutan Diyos
palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa Kabugwas family. So adto ta sa laing bahin, mao ang paghatag og mensahe. Mao kini ang pinaka-importante. Amen ba? Nganong miingon man tag pinaka-importanting bahin ang pulong sa Ginoo kay dili kita mabuhi kung wala ang pulong sa Ginoo. Niingon magani ang pulong sa Ginoo, dili kita mabuhi sa pan lamang kung dili ang pulong sa Ginoo nga atong madunggan, maunay dako kaayong mabuhi ang atong kalag. Amen ba? Kay bisag tambok ta sa physical, pag wala ta kadungog sa pulong sa Ginoo, ang atong kalag kaparay-paray. Mo na nga murag luya ka ita, murag wala tay kanang murag wala tay kadasig nga gakaon man unta matag adlaw nganong galuyaman kay wala di ay kulang di ay og kaon sa pulong sa Ginoo ang kalag. So akong gihatag ang panahon sa iyang alagad nga mo'y musugilon, muhatod sa mga mensahe sa Ginoo karong kahaponon. Atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sang alagad, Pastor Gideon Candelario. Mayong hapon sa tanan. Inay mong tapat, mayong hapon. Maingon ganig mayong hapon, ang put ipasabot anak, giatiman ka sa Dios. Kay walay laing pamaagi or walay laing hinungdan nganong naata nakabaton tag kaayuhan tungod na sa pag-atiman sa Dios. Kay kung wala pa ang Dios mag-atiman, dili gyud ta makabatog kaayuhan. Amen ba? Di ta makabatog kaayuhan mga kaigsonan kung wala ang Dios nag-atiman. Ang aturong hisgutan mga kaigsonan ng mga pulong sa Dios ang pagbuhat og maayo. Ang tanan miingong maayo. Okay. Ang sulat ni Apostol Pablo, nagdasig siya sa matag tao nga mingtuo kaniya, mingtuo kang Jesus. Nga ang tanan nga tao nga mingtuo ni Jesus, kinahanglan magbuhat og maayo. Amen ba? Okay. Kay usa sa mga gi-require gyud aron ikaw ug ako makasulod og langit, mutuo man gyud ta nga daw nay langit. Tama? Ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta ipadayag na sa Dios sa panahon nga mobalik si Jesus. Ug ang tanan nga mga ilhanan sa dili pa kini moabot, hinahinay na natong nasaksihan. Ang gubat, ang linog, mga kamatay, sakit, mga bagyo, lunop, ato nang nasaksihan. Kay ang ilhanan nga gibili ni Jesus sa dili pa siya mobalik aron atong madawat maangkon ang kinabuhing walay katapusan diha sa bagong langit bagong yuta, gipadayag na sa Dios. Ang wala na lang mahitabo, ang wala pa mahitabo kining iyang pag-abot. Unya sa dihang moabot siya, tan-aw niya ang tanang tao kung kinsay nagbuhat og maayo. O kining pagbuhat og maayo, maog yun ni tinguha sa Dios nga ikaw ug ako samtang buhi pa magbuhat gyud tag maayo. Ato sang hisgutan pud unya, unsay makapaguba sa imong buhat nga maayo. Ang tanang tao maayo, tama? Ang bana maayo sa asawa, ang asawa maayo sa bana, ang ginikanan maayo sa iyang mga anak, ang mga anak maayo sa iyahang mga ginikanan, ang mga igsuon maayo sa iyang mga igsuon, ug ang iyang isigkataw maayo sa iyang isigkataw. Ang pangutana, unsa pug kahay makapaguba sa imong kinaiyang maayo? Para nimo sa may makapaguba. Ato nang masayran ron kung unsay makapaguba. Ug nganong kinahanglan man ta nga magbuhat og maayo. Sa dili pa nato ni padayon, akong gihangyo matag usa sa pagpiyong sa inyong mata ug atong ihatag atong nahuna kasing-kasing diha sa minsay sa Dios. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gihatagag higayon nga makadungog na usab sa imo mga pulong, makadungog na usab sa imo mga mensahe. Amahan, salamat o Dios nga imo kaming pukahon, imo kaming pasidan-an, imo kaming tudluan, suginlan
sa mga pulong nga gikinahanglan namong masayran samtang duna pa may kinabuhi. Bless kino matagusa sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. Ang sulat ni Apostol Pablo, mas sayon kung cellphone may akong gamiton kay gaan siya, o niya maurag yapo ilungguahe sa Biblia di papel. Nya dili sa ukab-ukab, pwede rin akong mabasa sa usalang kakamot. Sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 hangtod sa 10. Ang uluhan dinhi gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Gikan ta sa walay paglaom ngadto sa naay paglaom. Gikan sa walay kalipay ngadto sa naay kalipay. Gikan sa walay kinabuhi nakabaton ngadto sa kinabuhi. Kanang moingon bitaw nga gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, paingon tas kinabuhing dayon. Amen ba? Mauna ni atong kinabuhi karon. Versikulo 8, 9 hangtod sa 10, o sa tulo ka bersikulo nga ato karong tipigan na usab sa ato ang kasing-kasing, aron ato ang magamit kining atong kinabuhi sa pagbuhat og maayo diha sa atong Pinoy-anan, sa atong isig katao, ilabi na sa ato ang pamilya. Inumdumi ha, dunay pangutana ka kanina, unsa poy makapaguba sa buhat natong maayo? Sa kinaiya natong maayo, sa huna-huna natong maayo, sa pagbati nga maayo, sa batasan nga maayo, kay kitang tanan maayo. Amen ba? Walay tao nga dili maayo. Nganuman, ikaw ug ako gibuhata sama sa Dios. Tama? Wala buhata ang tao sama sa yawa. Kanus aman ang tao mahimong murag yawa sa panahon nga ang tao masuko. 'Di ba? Ang ginikanan nga wala pa sa kalibutan, ang inahan ug amahan nga masuko ngadto sa iyang mga anak, ang mga anak murag dili na nila makitang anak. Tungod sa kasuko sa amahan ug inahan tungod wala pa sa Ginoo. Ingnon na gud, yawa kang bataa ka. Kapantay mo? Pero natong mga Kristiyano wala na. Amen ba? Ato kuno nang hisgutan unsa may makapaguba sa maayo natong kinaiya. Bisag unsaon igsuon ko sa Ginoo. Musukot kag sa dili, maayog yung kang tao. Inay mong tapad, maayog kang tao. Kayo buhat lang kita, sama sa dagway, sama sa hitsura, sama sa kinaiya sa Dios. Siya ang pattern. Tanan, gikan sa lapalapahang tud sa ilimpulo, pinuhat ta sama kaniya. Munang maayog yun, tanga naman, ang Dios maayo. Nabitaw na sa kanta, maayo ang Dios kanako, unya ikaw gibuhat ka sama sa Dios, unya di ka maayo, buti pasabot na agyud tay pagkamaayo. Apan unsa man kahay makapaguba sa pagkamaayo. Ato nang iskutan ron, matud pa ni Day Madeline kanang kapungot. Munang niingon si Pablo, kung masuko mo, bantay nga makasa, di mo makasa. Kay musod ko atong testimony sa ako ang ugangan, kay ang iharap ang gilitok, naglalis silang pastor, dili to may naglalis, dili may kami naglalis. Ako rin yung klarohon, kay naabi ta sa social media. Giduol na ako, akong gitambagan ang duha ka nagsuon nga naglalis. Unya karon kay ang tao lagi nga naa sa dino, lisod kay ng tambagan. Muna niingon ko nga, di yun niya madalabis. Apan si akong asawa, gahalog na. Anak ko musubay ron diha kay akong i-deliver ang mensahe sa Dios para mo yun ang mensahe sa Dios aron malikayan ang tanang dili maayo. Aron ang tanang maayo maoy mahitabo sa imong kinabuhi, sa imong pagdumalas pamilya. Okay. Diha sa Episo Kapitulo 2, 8 hangtod sa 10. Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigar mo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. Versikulo 10,
mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Unsay tuyo sa Dios nganong giluwas ta niya gikan sa sala, gikan sa gahom sa sala, gikan sa kamatayon, gikan sa kamot ni Satanas nganong giluwas ta niya, nganong giluwas ta niya gikan sa pagkaginapo sa kalibutan, nganong giluwas ta unsay tuyo sa Dios. Giklaro ni Apostol Pablo walay laing tuyo ang Dios aron ikaw ug ako magbuhatag maayo. Pangutan na, kanus amang ka magbuhat og maayo? Kanang mamatay na? Dili na baya gyud ta makabuhat og maayo kung tuan na tas lubnganan. Nganuman, ang Ecclesiastes sulat ni Solomon, kalimtan na sa hingpit, may pa basa pag-upa. Nga duduawon pa, pero katong lulo sa imong lulo, nahinumduman pa ba na nimo? Katong lulo sa imong lulo ba? Wanang ko'y kakapalo. Kisay ngalan ato. Lulo sa imong mga lulo. Now, ang giingon din mga binuhat kita sa Dios. O gibuhat kita dili sa karatula, dili sa simbahan, kun dili diha kang Kristo. Ikaw og ako gibuhat ta sa Dios diha kang Kristo Jesus. Giumol ta pag-usab. Nakabaton tag relasyon sa Dios, nakabaton tag relasyon sa Amahan, tungod na sa ngalan ni Jesus, tungod na sa kinabuhi ni Jesus, tungod na sa mga pag-antos ni Jesus. Nganuman, kay walay laing nagpakamatay alang nimo, si Jesus lang. Maubitaw ng karong Holy Week, labason sa uban nga mga tao ang kamatayon ni Jesus. Anak ta makakita sa social media nga si Jesus ang ilang suhiron ang paglangsang ni Jesus unya makit-an pod nga naapoy mga tawo magpalangsang pod, naapoy mga tawo nga magpabunal sad unya malingaw lang kang maglantaw mga kaigsuonan kay naman poy tawo nga murapog si Jesus mga kaigsuonan, naapoy mga sundalong mga Romanhon nga magsigig bunal unya katong mga dili mga sundalo nga magsigig bunal nga mga tawo nga manglantaway ra mo apil mapugbunal nya usog-usog man sad. Nakakita ko og kanang nga sa social media na videohan nga si Jesus nga nagpas-ang sa cross gibunalan namatit ni sukol ingon pod ang mga tao kana mo Jesus mo sukol. Muna nga malingaw lagi ka sa social media labi na sa kitawag kanang Holy Week kay naa man koy atong mga kaigsuonan sad nga ang ilahang paagi sa paglabas sa mga pag-antos ni Jesus kana bitong ilag yung sundon ang mga pag-antos ni Jesus. Actually dili gyud makasunod sila. Kaya nga naman, kung imong tan-awon ang samad ni Jesus, 5,000 ang samad ni Jesus sumala sa kanang pagpakisusi sa kinatibuk-ang samad ni Jesus. Unya, nganong nasamad si Jesus? Nganong naay mga kanang bunog si Jesus? Tungod na sa gugma sa Dios nimo. Tugod na sa iyang plano sa atong kinabuhi. Nga ikaw ug ako, makabaton og kalawasan ug magbuhat kitag maayo samtang may panahon pa. Hello. Ingon siya dinhi, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo. Nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pagtabang maayo. Ang pagpasaylo maayo. Ang pagdumot dautan. Hello, napabata? Ang pagtabang, paghatag, pagtambag, pagdasig, pagmaymay, pagbadlong, pagsaway, maunay mga maayo. Ang pangutana, nabuhat pa ba na nato? Hello. Kanang magpatambag ta, buhat na nga maayo. Kanang maminaw ta, buhat na nga maayo. Ang pangutana, nabuhat pa ba na nato? Kanang maminaw ta, kanang magpatambag ta. Ingon si Solomon pagkaanindot sa kinabuhi sa tao nga daghang magtatambag. Ingon siya kung ang usa ka gingharian daghan kayong magtatambag kanang gingharian na ligon.
Kung sa atong kinabuhi daghan kay mumaymay, mutambag, mga igsoon ang atong kinabuhi, maayo atubangan sa Dios. Bless kayo kang kung dunay mutambag kanimo. Usa sa gipakita sa Dios ni ana, gihigugma kaniya. Giatiman kaniya. Ibutang ni sa inyong huna-huna nga walay laing rason nganong gipakamatian ta ni Jesus. Walay laing rason nganong gipadad-an ta sa Dios ni Jesus. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron iya kang maatiman. Sa ingon magbuhat kitag maayong buhat. Kay nganong kinahanglan man tang magbuhat og maayong buhat? Nasayod ba ta nganong kinahanglan tang magbuhat og maayong buhat? Igsuon ko sa Ginoo, nganong kinahanglan ta nga magbuhat ag maayo una, maunay requirements aron makasulod ta sa gingharian sa Ginoo. Aron makasulod tag bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay didto sa langit, way tawo nga makasulod nga iyang buhat dautan. Unsa man ang dautan? Kanang pagpatay, kanang paglibak, kanang pag-ilad, kanang pagdaot, mga buhat na nga dautan. Paglimbong, kanang sa una, kanang binata nga buhat, paghiwi. Naikausa nga, nagsakay mig motor, pagkusog ko paingog na lagit. Unya, classmate ni David, panghiwi man. Mo siguro to ilang signals pagka-amigo. Mo siguro to ilang signals pagka-amigo hay ba? Kaya naamang ko'y mga bata nga ang ilahang sign, kuan, dili, maayo ba? Ang uban, kihat man, amigo na. Pag mo kihat, amigo, yun na. Pero ang uban, hiwi ka na nimo, hiwian sa nimo, makaingon ka nga, kato, kontrahay ko. Pero, naay mga higalaan na, mga amigo nga, ang ilang sign, hiwianay. Kabantay mo nga, hiwianay. Hila siguro tong sign, tungod sa ilang pagkamigo, hiwianay. Pero ako ang sorihan siya David no sa pagbiyahe namo. No. Mga buhat nga dili maayo ato na nang likayan. Ngano man, ayaw kalimot ha. Usa sa pinaka-importante nga requirements nga makasulod tag gingharian sa Dios. Kanang makasuod tas pag-ong langit ubang huyota, kanang langit nga gisaad sa Dios dias Biblia, ang maayo natong binuhatan. Asa mabasa? Kay mao man ni tuyo gyud sa Dios nganong tudluan tag Biblia, nganong walihan ta, nganong maminaw ta, nganong magpatambag ta sa pulong sa Dios aron makakaton ta sa pagbuhat og maayo samtang may panahon pa. Kay usa sa gipakita sa Dios sa Biblia ang buhat nga maayo requirement nas gingharian sa Ginoo. Juan kapitulo 5 bersikulo 28. Juan kapitulo 5 bersikulo 28 hangtod sa 29. Ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan, banhaon ug mabuhi sa dayon. Unsay giingon? Kadtong maayog binuhatan, banhaon ug mabuhi sa dayon. Kaapan og kadtong daotag binuhatan banhaon apan silutan. Katong mga tawo nga naa na sementeryo, ingon ang Biblia moabot ang takdang panahon nga giandam sa Dios nga katong mga tawong nangamatay banhaon to siya, ilisan to siya og lawas nga dili madunot sumala sa gisulat ni Pablo. Kining payag nga atong gipuy-an nga madunas, ilisan ni lawas nga di nagyud madunas. Katong mga taong nangamatay, banhawon to sila, manggawas to sila, kabantay mo sa social media, even sa mga video na mga patay diha sa sementeryo mamangon, nasa lida, kay gikuha na sa Biblia, mensahe ana nga gisunod, ang mensahe sa Biblia, mamangon na sila. Unya, pareho yun na silang banhawon, ang tao nga maayog binuhatan, tao sad nga daotag binuhatan, pareho nga banhawon, pero dili pareho og padulngan. Ang tao nga maayog binuhatan, banhawon og tagaan og kinabuhing dayon ug wala man gyoy laing lugar
asa nato makaplagan ang kinabuhing dayon, didto ra man na siyang tingharian, didto ra man na sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. But ipakita diha nganong kinahanglan tang magbuhat og maayo para makasulod tag langit. Amen. Kay ang buhat nga maayo mo nay bisti nato atubangan sa Dios. Wow. Mao bitaw nang niingon si Jesus, kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Unsay atong ibalos? Balusi hinuog maayo. Balusi og buhati og maayo. Kanang gilabak ka, ayaw og balusi iglibak. Kanang gidaot ka, ayaw dauta. Muna niingon si Jesus, sumbagon gani kas walang nga aping itapion ang tuo. Pero kinsa mapoy makabuhat ana, no? Pero kabalo ba mo? Makabuhat ka ana kung dili ka hubog. Ano man, makapalayo ka. Pero kung hubog ka, muingon man din ka, tiwason nato ni. Tama? Maunang, unsay makapaguba sa maayong kinaiya. Yes, tanang tao sa kalibutan, naagyo na'y maayo. Tinuod na, oy. Ibin magani si Jesus, miingon gani si Jesus, bisan pa ang taong dautan kaantigong muhatag og maayo para sa ilang anak. But ipasabot ang mga dautan naagani na maayong kinaiya. Tama? Unsa pa kaha nga kita nga gimatarong nga gibalaan, gibuhat ta sama ni Jesus, puro gyud ang pagkamaayo nga naa karon. Maayo kang bana, maayo kang asawa, maayo kang igsuon, maayo kang higala, maayo kang silingan o igsuon sa imong katawo. Ang pangutana, unsa may makapaguba sa imong pagkamaayo? Kabalo ba ka unsay makapaguba? Bino. Mao bitaw nang diri sa ato ang tigom. Silang mama, si papa, iyang mga igsuon, gipadala ra gyud mi sa Ginoo dinhi para malikayan ninyo ang bino. Tinuod na. Daghan kayong mga tao na perting hilumuna kung di makainom. Pero kung makainom, perting sa paa. Kung wala pa to mag-inom, di man to may tabong may nato. Kung nag-service pa to ato, ako naghulat man ko ato. Ako naghulat ko ato. Saon man, dili man Biblia ang gikuha, birman. Hinahinay ko nga nag-ampo. Kabalo mo ato, nga nung gisipti na ko ang mga bata, gaampo ko sa Dios. Si Russell nga naghalog. Kahalog si Russell. Ikong, okay. Ang tao nga iyang gihalog doon ay respeto niya. Di ko angay mabalaka. Iduol na ko ang usa, ang itambagan, di maminaw. Sige, di madala. Di man makamadala, sige, bahala ka. Kay, dako kayong tao, sulit kay kumo, imo nang tambagan. Okay na kung di hubog. Soy ko sa una tambag, kuha na ko ng kuan kanang kana usa to flamingo nagikan sa si kuan lapaw pa diri sa kuan. Pero paglantaw nako nga ang nagdala og sundang na may respeto sa akong asawa kung di ko angay mabalaka. Ang ako ang tong gibuhat priya. Kaampo ko nya mo to nga lesson to learn gyud to. Ilabi na sa atong mga ginikanan. Ilang papa o mama, kamo doon na mamoy authority, doon na mo'y katungod, na mudili para sa kaayuhan. Kung doon na mga anak nga magsilibrar, doon na mo'y mga apo nga magsilibrar. This is advice nga dili gikan sa kuha. Kung dili gikan sa Biblia. Ayaw na gyud mo pagpainom. Kanlas man to ba, pastor? How man? Sige. Basta kay ako, kuan ko, ning tingog ko tungod
kay higugma mo sa Ginoo. Okay ra nang muinom ka, ingon si Apostol Pedro, ingon si Apostol Pablo, muinom ka kung tambal sa imuhang lawas. Kana bitaw mura kag makuyapan og di ka inom, inom. Pero ayaw paghubog. Wala mag-ingon diha nga inom hubog. Ang buot ipasabot diha nga wala gyud moingon si Pablo ba kay mao man ay kasagaran gyud gikuha nga mga bersikulo. Wa man gyud moingon si Pablo nga Timoteo, sige ra pagkakasakit. Hala pangita ditong barkada pag inom mo. Kay kabalo man gyud si Pablo ana nga mahubog gyud si Timoteo. Kung maunay mahitabo. Unsay iyang giingon? Sige ra pagkakasakit Mateo, ayaw pag inom og jutay, ayaw pag inom og tubig lamang. Pag inom hinuog jutay ng bino. Jutay nga bino, dili kay daghan. Okay na nang mag-inom-inom kag ikaw ra. Kana kung imong gikinahanglan pero kung dili nimo gikinahanglan wa ka magkasakit nga nung moinom ka. Nangita ra gyud kaglabad sa ulo. Unsay giingon diha sa panultihon na man gyud sa Biblia. Ako gyud iwali mga kaigsuonan kay para mani sa para dili maguba ang ato ang pagkamaayo. Amen ba? Naamag gyud tay pagkamaayong tao. Musugot kag sa dili tanang tao maayo. Amen ba, Brother Moses? Tanang tao maayo unsa may makapaguba kuno sa iyang pagkamaayo? Tanawa bino. Ngano man unsay giingon? Panultihon 20. Ang bino makahimog sa baan ug buang-buang. Busa ang paghubog-hubog, binuang. Nganong dili na lang yung ka maghubog, hubog-hubog ra gyud. Kabalo ba nga ang kanang hubog-hubog, daghan kaayong mga manggawas nga istorya, pero kanang hubog yun, matulog ra na. Dili nang gani kailag asawa. Tinuod na ako ang amigo nga pastor sa una, sa di pa siya pastor. Gikan sa sabaylihan, gikan sa tabuan, perti sa hubuga. Tahubog ka niya, maggunit yun siya niya. Ang iya ko nung namatikdan nga, abanti siya. Abanti siya kausa, atras po siya kaduha. Muna nga, ang nahitabo niya, magtalikod kuno siya. Abante, para makaabot sa siyang balay, atras siya kaduha. Para makaabot sa siyang balay. Nahitabo dito, kay kanang hubog, mingawon man kuno nag-asawa. At tanday-tanday po kuno siya, kay edit kuno kay asawa. At tanday-tanday siya dito. Pagkabuntag, niiguk-iguk man ng iyang asawa. Pagmata niya, bigal man day ang gitandayon. Mata nga, ang paghubog-hubog, dako yun ang binuang. Dili ka matambagan, dili ka ma-advisean. Muna ina imong tapad. Ay nagod pag-inom. Ina imong tapad. Ayan na pag-inom. Ayan na pag-inom. Okay ra nang mag-inom ka kung gikinahanglan imo kanang ikaw ra. Ayaw pang ito barkada aron mag-inom ka. Kay maunay makaguba sa imong pagkamaayo. Maayo kay tang tao. Ina imong tapat pa ayo kang tao. Ayaw usiki ang imong pagkamaayo. Maayo kay kag hitsura, maayo kag lawas. Nganong gubuon gyud nimo? Kining waliha ba dili man ni makapasuko nimo. Dili oy, usa ni katambag nga naghatag og maayong kaugmaon sa imong kinabuhi. Kay walay laing gitinguha ni ini makasulod kag langit. Amen. Bless kayo ta nga naay teaching nga sama ni ini nga atong nadunggan atong pagpakan ang Dios mga kaigsuonan. Alay kon ang Dios. Amen. Ang sa brother mo say? Si Samson. Okay, salamat kaayo Brother Moses. Si Brother Moses tigbasa gyud sa Biblia kay nag-Bible study ta sa una diha. Kasipit-sipit kog Biblia murag na ako Biblia nga nahatag nimo no sa una. Kay gidadaan ko niya og balanghoy, kamuting kahoy. Kay iya kuno kong pakanon og kamuting kahoy og tabyos. Di gyud ko malimot ato. Unya karon sige sagbasa. Gani samtang karon nga nagwalit ta, ingon siya katupod si Samson. Si Samson mga kaigsuonan dinihugan. Pinili sa Dios. Dinihugan siya. Usa siya kataong Nazareno.
Dili pwedeng putlan ang iyang buhok kay pinili siya. Ug ang iyahang gahom naa sa buhok. Unsa may nakapaguba sa kinabuhi ni Samson? Babae? Dili oy. Ang bino. Ihubog siya. Hinay mong tapad, ayaw na yung paghubog. Ayaw paghubog. Salamat sa Ginoo dahil madilin iyang kaugalingon, ayaw na paghubog. Ato pakpakan ang Dios. Ato pakpakan ang Dios. Ngano? Unsay giingon sa Biblia, ikaw nga inahan, ihimplo kas imong mga anak. Panag-ingnan ka, suga ka. Suga di ay nang nagkapawong na. Dili pwede nga ang suga nagkapawong. Atong hinumduman ha, ang buhat nga maayo, maunay requirements. Ang tanang may requirements aron makasulod tag bag-ong langit. Amen. Unya malipay jud pud ang Dios kung makit-an ta niya nga nagbuhat tag maayo. Unsa gani ang mga buhat nga maayo kanang una sa tanan kanang kantigo kang mopasaylo. Katug announce gyud tong Papa Marben. Moari ra ba gyud to si Nanding. Makigistorya mangayo tog pasaylo. Kung ikaw makapasaylo, buhat na nga maayo. Usan na kapuin. Na di kalimtan sa Dios. Pagka nituta ang mga igsuon magpinasayluhay, maginaksanay na pod. Unya maginaksanay, inom na pod. Ayaw mo anang inom. Pag ginaksanay, likay na ng inom. Ang iligo tagdagat, magsubat taog ka ng kuan. Isda, dahil magbasa tag Biblia. Diba ang maani na to panalangin. Amen? Mga ligo tagdagat, enjoy na to itong kinabuhi. Kinaamatay pagpanimba. Amen ba? Ano sa amat mga ligog dagat? Diba? Inuura, enjoy ra gyud nato itong kinabuhi. Dili man ta ma-enjoy sabihin, no? Dili, problema na. Problema. Problema. Enjoy ra gyud atong kinabuhi. Unsay makapaguba sa kalipay, unsay makapaguba sa kaugmaon, unsay makapaguba sa maayong kinaiya, maayong batasan, maayong hitsura, bino. Unya siguro naama si Brad Ramon maingon, unya di na ko nimo pasaguton. Dili masad kay nga naangon man nanghinahanglan matag suka. Naamay nanghinahanglan gyud ana. Amen ba? Si Brother Ramon moingon nga na ako'y tuba, pastor. Sige, katong puti atong himuog suka. Ako'y tigpalit. Di ba? Nindot man na enjoy ra gyud nato tong kinabuhi. Amen ba? Enjoy. Enjoy ra gyud natong kinabuhi. Kanus aman ta mag-enjoy. Kanang patay na. Kanus aman ta maglipay diha sa pagpangalagad sa Dios o sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kana mag-inom? No, dili na lipay-lipay. Amen ba? Klaro ra gyud nga pagkaistorya. Amen. Okay. Hinumdumi, ikaw ug ako gibuhata sa Dios diha kang Kristo aron magbuhat kitag maayo. Kay kung magbuhat kitag maayo, siguradong abli ang langit alang nimo. Alang nako, alang natong tanan. Ay na imong tapad, pagbuhat og maayo. Unya, likay ang makapaguba. Unsa ganito ang makapaguba? Ang bino. Tikpay kay imong tapad, salamat di na ka mainom og makahubog. Ana lang. Salamat tas Ginoo niya, padayon ta sa pagsimba, padayon ta sa paghalad sa atong kinabuhi. Unya kung magbuhat tag maayo kabalo ba mo unsa panalanginan tas Ginoo. Ya, salamat sa Ginoo sa atong agaw no. Ning simba si Agaw Albert. Matud pa niya iyang asawa iya pong giagni. Ana ra gyud importante man gud sa atong pagpuyo sa kalibutan na imutudlo nato, na ibugian nato. Amen. Walay lain nga makagiya nato Biblia. Mauni ato ang giya. Kung atong ikinabuhi ang Biblia, naatay giya. Pero kung wala nato ikinabuhi ang Biblia, wa gyud putay giya. Masaag ta. Una nga si Russell, siya gyud ang buhing testimony. Kamo man gyud nakaila ni Russell kay taga diri gyud na. Nga matud pa ingon si Madeline John.
Mga sawa mangyud ka sa akong manghod. Di gyud ko malimot. Bata ra ba gyud ang akong manghod John. Kung dili na gani nimo maantos iuli ra biya John ha. Oh, matud pang mama maldita biya gyud na. Oh, pero dili na ikaulaw gyud nga numan. Matud pang mama buak ang kulon. Oh. Oh. Patay. Oh, patay ang kolon. Ya matud pa dili kuno kasakan. Dalaygon ang Dios. Diha sa Ginoo way imposible. Ang tanan mayo way imposible. Nagkahiusa ta dili tungod sa atong pagpaningkamot nga mabaguta kun dili sa pamaagi ni Jesus na usab ta diha sa Biblia. Ibuhat man ta sa Dios diha kang Kristo aron magbuhat tag maayo. Unsay pamaagi aron makabuhat tag maayo? Tun-an ang Biblia ug ikinabuhi ug moduol ta kanunay sa Ginoo. Lord, wa gyud koy mahimo kun wala ka. Tabangi ko sa pagkinabuhi sa imong pulong nga nas Biblia. Unya dasiga ko ka sa pagtuon kanunay ug pagpaminaw sa imong mga mensahe. Sunod Domingo kung dili kanang na may Milakaw 27 pagka 28 na ako iwali pagka 1 ug 2 ug 3 kung makakuha mig permit madayon ang among krusada. Unsay pitsaha sa next Sunday? Unsa pitsaha? 30? Unsa nga adlaw? Unsa adlaw? 30? Asa man ning kuan ani? Dara. Okay. 31. Napa ko dire kasi makabalik ko dire naagi apon tay importante gyud na isimba. Unya salamat sa Ginoo nga nakapalit ko og gabi ato naatay binignit. Atong pagpakan ng Ginoo no naatay binignit. Nang kamot yung ko nga makaluto ko ganiya binignit. Tagaan ko ni mama og lubi. Salamat sa Dios. Ayaw kalimot ha. Ikaw ug ako binuhat sa Dios, pinaagi kang Kristo aron magbuhat og maayo. Kay nganong kinahanglan tang magbuhat og maayo para makasulot ta sa kingharian sa Ginoo. Makasulot tag bagong langit. Kanya ayaw kalimti ang mga buhat nga maayo kanang pagpasaylo, kanang pagtabang, kanang dasig, kanang pagtudlo, buhat na nga maayo. Paghatag, pagtabang. Amen? Nya ang bana, mubuhat yung nagmaayo sa asawa na ang pagpinasayloay. Ang tanan may yung pagpasinayloay. Pagpinasayloay. Dili kay pagpinagarbuhay. May katulog, talikdan na yung ay, wala. Halog sad, kay panasaylo naman. Amen? O sama? Dili, bad na. Ay, dili na mao. Komedya lang ka mama. Mag-uol ba day nas papa? Bitano. Kan enjoy lang good. Ning-adto ko dito, malipay gyud ko nga makadto dito sa San Asa, no? Salamat sa Ginoo niya. Mag-ampo ta tong iisa tong makamot ato tas pagpanindog ato tas mga pag-ampo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulong nga imo kaming gimaymayan, imo kaming gitambagan, imo kaming gidasig aron kami o Dios makabuhat sa mga buhat nga maayo nga maoy imong ikalipay sa among pagpuyo sa kalibutan. Sa ingon imo kaming panalanginan ug imo kaming ubanan ug magmadaogon kami kanunay sa tanang panahon sa pagsulod sa kinabuhing way katapusan. Salamat Lord sa imong panalangin. Salamat Lord sa imong pulong. Salamat Amahan sa tanang mga minsay nga among nadunggan. Jesus name. Amen. Amen. Ato ta sa awit, give thanks unya umanini mag-ampo ta o ato na ta sa kanang pag snacks no sa gihatag sa Ginoo nga panalangin. Give thanks with thy grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.
Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imuhang hatod Ginoo sa imong panalangin diri sa mong kasing-kasing nga mao ang imong mga pulong, mga minsay nga among nasabtan, among nasayran. Salamat o Dios imong pagtudlo, paggiya kanamo aron kami makabuhat og maayo samtang naa pa mi sa ibabaw sa yuta. I-bless Ginoo matag usa nga dili gid kami malimot, dili gid kami o Dios maluya sa pagbuhat og maayo. Ang bana magbuhat og maayo alang siyang asawa, ang asawa magbuhat og maayo alang siyang bana, ang ginikanan magbuhat og maayo ngadto silang mga anak, ug ang mga anak magbuhat og mga maayo alang sa ilang mga ginikanan. Ang mga igsuon magbuhat og maayo alang sa iyang mga igsuon, ug ang tao magbuhat og maayo alang sa iyang tao. Amahan Dios sa makagagahom, dasiga kami sa kanunay, pahinumdumi kami sa mga pulong among nadunggan karon og sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, pinaagi sa gugma sa Dios Amahan, ug pinaagi sa pag-iusa sa Balang Espiritu karon og sa pag-abot ni Jesus. Amahan ubani kami sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mayong amen. Amen. Oh, I love you in the love of the Lord. Love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love of the Lord. Ang hiyangyo ang mga patanon sa pagkuha og mga pinggan, kutsara, kay katong moaswat sa linugaw ato ratas gawas mangaon. Sa gawas na ta para kanang hangin. God bless and Dios magpanalangin. God bless. Happy Sunday. I declare blessing. Blessing upon blessing. Salamat sa pulong sa Dios. Nga iyang ihatagan nato. Bye-bye. God bless. See you ato sa akong live.